Dia masa lalumu. Kayo, sir. Kapalit yung tamayo, sir. Nay, Oo. hamang ka pa dong. Mato ko baryo. Magtuwag baryo? Oo. Mag-unsa man kas baryo? Maligya ko nangka. Mamaligya ag nangka. Oo. Unsa man nimong halin na, nay? Akong ipatambal sa kong anak ay nahagong sa kuan, rambutan. Nagbong sa rambutan? Oo. Kanus apa man? Kuan na si Mana nakapin. Si mana nakapin. Oo. Ya, unsa may damage niya, nay? Ang Kuan, lawas. Ang ulo, dako kayo kan, kulang iyang ulo. Wala na ko igbukol yung ulo. Okay kapalit ito tambal. Wala taon na siya. Mo? Oo. Mara taon niya akong panginabuhi sa adlaw-adlaw. Nya karon natagak pa jud ang imuhang Natagak. anak. Pila ka tuig imong anak, nay? Kuan to ang natagak. Upso ang edad. 8 ang edad. Oo. Pila man day kabuk mong anak? Upat ka bukong anak. 4 ka buok. Oo. So ang unsa may trabaho sa imong bana, nay? Kuan man ta na to din ni sir. Nang kuan. Nang lampas raba. Oh, Na to ani uli sa ilaha. Gibiyaan rami. ibiyaan mo. Oo, gibiyaan mi. Pag uli sa amo sa ako ang balay dito. Ni uli ko. Gibiyaan mi. Na mo to. Na balaka ko. Kaya wa man lagi ko kapalit as tambal. Dugay na mo gibiyaan sa imong bana? Dugay na. Pila naman ka tuig? Buwan sad. Abuan na wa na pakita sa inyo. Buwan na pakita. Wa po ka nagkontak. Wala. Wala ka balo ang bana nga natagak yang imong anak. Wala. Wa man to nag-contact. Wa man nagbali-bali sir. Wala nagbali-bali. Oo. Pero ni-reply man ka sa pagkontak ninyo. Reply pero kuan naman. Kuan. Unsa ra may ingon sa imong bana, nay? Ingon naman siya nga kuan padala ra kuno siya kwarta kung makakita siya kwarta dito sa ilang lugar. Ah, basing wala pa trabaho po siguro. Ang kisar ka wala man jud ko tawag-tawag sa iya. Nya kumusta man imong anak karon, nay? Unsa may gibati? Sige lagi ngulngul iyang ulos taon sir kay kuan lagi magkuan jag papalit og tambal may lang mahalinan ko dito sa baryo sir kay ako ipalit sa tambal taon sa bata. May lang mahalilan kas baryo para ipalit nimong tambal sa imong anak. Oo sir. Nya ang inyong pamugas, nay, Saligro taon ko sa kong igsoon tinagaan na taon ko sa kong igsoon. ay kita nagaan na kasi magsuon. Tinagaan na ko sa kong igsoon. Saka sus taon pud. Pero wala pa na ninyo napalit, wa pa na nimo napalitan sa kadug tambal. Wala Gikan sa pa. pagkatagak. Wala pa sir. Singgiran akong tambalan sa mga herbal di man yung maulian sir. Hantod karon nagmulngol pa. Oo, ngulmul pa sir. Sus taon pud. Pila ra may halina na imong kuan? Munang unsa ibaligyan mo anak? Kuan nangka. Aw nang tagpila man putos anak. Gis taon sir. Di pila may halin, pila may kuan, pila man putos. Kuan man ni sir. Lima ka puto sir. Mo pa na ibaktas mo padong baryo. Baktas din ako sa baryo sir. Aw. 5 na kaputos. Oo, 5 ka puto sir. Sige ani na lang, nay. Ah, okay ra sa imo ako palit ana, nay. Okay ra sir. Tagpila ibaligyan mo na tag Sa 10 gis kay para makapalit kong tambal sa kong anak taon sir. para makapalit kag tambal sa imong anak. Makapalit kong O tambal. sige, paliton ko lang nay ha. Pila man na tanan 50. 50 ron ni sir. Para Oh, makapalit. nakasinsilyo. Wala ko sinsilyo anak sir. Ha? Wala ko sinsilyo. Ngano mo atras man ka? Ali, ayaw atras. Oh, Ay, lang sir, huwag mong sinsilyo sir. dili na lang ka kayo kasinsilyo. Oo. Ay muha na lang na oh. Salamat kay sir. Oh, ipalit na nimong tambal sa imong anak ha. Salamat kay sir. Tambal sa kong anak sir. Ha? Tambal sa kong anak. Sige ra. Una pa nay oh. Dali. Ali, diri ali. Oh. Idungag palit. Salamat kay sir. Siguro nagpalit og tambal sa imong anak ha. Oo sir. Una pa oh. Salamat kay sir. Sige, wala ka Kayo sir. Kapalit yung tambal yung anak sir. Ay, sir. Ay problema na eh. Ha? Wala problema. Naando na ko sir. Ako ni ando sa Oh, siguro na ha. Oo sir. Ipalit tambal ha. Oo sir. Sige.